Batang panuway, dako kayong lagay. Mga bitches naglaway, animal sa lusok niya, nag-virgin na matay. Dili nakakalihok sa lusok niya nga taas ang maigok murag na sok. Magaling magpaning ino yung mamis sa tilawan ng iyang lusok, tilubot mo mudubok. Wah! Merong galis, yak! Baklitang pasaway, kahit sang tagay sasabay. Alokin ng 150 ang kambay. Blowjob! Kakainin niya kahit amoy patay. At di na di ka na pwede umiskabo. Hanggang titim tumitigas, ubusin niya si milya mo. At pag siya'y lasing na lasing ay umalis ka na bilis. Pag tinupak na ang baklang to, tsak butas yung tumbong mo. Lahat ay papatusin, kahit taong grasa pa men. Si sibilya mo yung ubusin, ang humarang-harang-harang dipot ng chuchupain. Wow! Tapok pala ng tapal ng limang ko. Wala tapok sama daw. Ito yung lugaran ni Nicole. Ganito rin rin. Nasa mo ka? Taga-indag. Juan Nicole, bayas sa mua. Aslan. Aslan ka rin. Lagi, isawa ni atang istambayan niya. Ilan yung panigaw? Ilan yung ligaw? 5. Ito. Ito. Sa usa lang. Ilang sakto? 10. Ano yun? Silupin. Ay, next silupin niya. Dagat, ay bye-bye din Nicole. Ya, straight lang yun. Liko ka sa to, ako din liko. Salamat. Ay, ako saan ba may silupin lagi? Yeah.
Mo yung dagat pwede mo rin. Dagat ya. Ilang kali dyan? Sinta. Walang stock ko. Hindi, isa oh. Walang stock ka yan. Ay, wala namang stock ka mo. Ako lang, sir. Hindi nyo na pwede kayo.
lang sakto. Di na mahimo sir, di ka kalakaw sir, di ka kabayad sa imong gikanan kay dako pinagkantinag ko na imong gikanan. Kung inani man gani sir, may pa sa presinto na ta mag-istorya ni sir kay Sing, uy, kasi sing, ako lang, sana akong tarbawaan itong ipang sing. oh, sige. Sing mo? Sunod dre, ugas ang plato, umansi mo ugas sa plato, report dikas mo para makabayad ka sa imong gikanan. Sige, salamat. Para ang kutsara, baso, plato, tenang sa mo, nara dia. Kumani-mana, report lang tayo sa mga siragay. Para makakuha na kasi yung meron namin. Paitan yung kinabuhian eh. Sing, mana mo sing? Kina, Salamat, sing. bayaran na nimo imong gikanan. Sunod, sir. Imong taguan yung pitaka. Nya makakuan ka gusto ro niya sa stricto ang amo. Kapulatan ka, mapriso ka. Sing, doa lang ibu sing ko, wala sa tuyo. Thank you. Salamat kay sing. Bayad na ka. Tulog ang tubo ng mga ko. Tulog yun. Hindi rin lang tigdan. Sa nyawa, ulihan na sa buwan ni. Isa may tawanan ni. Kaasang mga... Bart! Psst. Uy! Insa mga ganong puli-puli ka sa migdanan? Uy! Insa mga... Amigo. Ako maningigdanan din eh. Ang imong mong pulian. Odia! Odia ko! Buang mo ninatao niya. Sincere ang amigo. Kinsang mga anong puli-puli ka din eh. Sigwa ka kaila sa ako ha. Pasensya lang amigo. Sincere lang amigo. Uy! Alisa! Tagasam di ka. Gandag lagi amigo. Ang nabot mo nga din eh. Layas ko sa mo. Nya, manangag kaon. Wala pa lagi. Gusto ka makakaon ng mga kwarta? Na ako'y rakit karon o banta. Sige, tuyog ko. Basta makakaon lang ko eh. Ta! Batang panuway, dako kayong lagay. Mga bitches ng laway, animal, sa lusot niya nag-virgin na matay. Uy! Uy! Brad! Uy! Brad! Uy! Uy, Brad! Diyan lang. Ako yung bago na akong amigo ko. Sa regista ka sa regista. Kasa nga. Kagandahag lagi. Oh. Eh, pwede na ito na i-benefit sa mo? Yo, dating gawin ta lagi. Gutom ang budi siya. Ah, siya mo yung pangalan dito. Gutom mo siya. Ay, sila yung buti mo. Ha? Ay, Bulumars tayo ko rin. Taga, Yung card, ilay lang sa mga card. Si... Maring Otos, Brad. Otos. Maring barkada na ako diri. Manoy, ito ni. Brad, sunod na Brad. Ating gawi. Ganun na rin. Amo ta mo lang kab.
ay animal. Sa lusok niya nga virgin na matay. Dili nakakaliho. Sa lusok niya nga taang maigok murag na sok. Magaling imong yung mamis o tilawan ng iyang lusok tilubot mo. Dali, guard. Wala yung tao, guard. Dali. Alba ko, guard! Alba ko, guard! No, takungan ka dyan. Hindi ka pala, guard! Tanawa dia mo. Japan, gas na, guard. Antay, guard. Alba ba? Guard, sunod. Ay, sabak ko ito. Hinay lang. Ay, sabak. Dali, Bert! Wala ka? Ano naman, magiging yun? Saan na? Dali, Bert! Bul. Dawata. Dali, guys! Dali mo. Itik. Ano ba? Wala na. Uy, saan mo na? Brad, ano dyan? Ay, palito na tanon. Ay, busing. Tan busing. Tay mo busing. Ilang kilo na eh? Ano ka? Ano sa ni? Mas, yun. Tarang kita busing ba eh. Wala mo. Eh, paano ba? Size? Uy, baching ko lang! Ang taon tanay ka? Wapa ka na busing. Ilay mo busing. Tay mo ma. Ilang kilo kay sir? Martes. Sir. Barato na ba? Isra ka martes. Ilay mo. Ikaw ang akong puso. Ikaw ang nagwakang sa akong kalisod. Buhay mong pinagdanan. Subay mo ako sa matang nagalan. Kung wala na kuwikat duk sa mga problemang muwabot, ikabalo ko nga ikaw na permi sa akong likod. Ang kasakit na kinabuhi ako nang ipalabay, ikabalo ko nga ikaw sa akong nagabantay. Kay ikaw ang akong Ginoo, ug ikaw ang gusto kong makita sa akong mga damgo. Kay ikaw nga akong sukad na nagkaila o kanimo. Ha? Ay, bulumars tayo rin! Sige, guard. Ilay lang sa mga guard. J. Maring box brado. Ug walang laylahin pa, kinabuhi kong napag-usok kag lakit ng nailaw. Bisan pa Tos, maning barkada na mo diri. pasala na kapilis kung likod ikaw sa ako ni Biya. Walay sama ang imong paghigugma. Manoy, ito ni. Saan na? Hindi kami! Ganun na rin. Ako daw mo lang tab. Ta, diri ta. Go. Imo ginuo sa paglawas. Tingin ko na kinabuhi, ikaw nagsimpi ko kahayang sa mga problema na sa ako na niabot. Walang kanibiyang ihawiran nimo akong kamot. Usadanan ako nag-isupay karong mataling na. Salamat sa imong kugmamaoy, nagsilbi nga mama. Wala na ako'y naing panganuyon pa. Basta kauban ko ang Ginoo, ako'y kontento na. Kay ikaw ang akong Ginoo, ug ikaw ang gusto kong makita sa akong mga damgo. Kay ikaw nga akong Ginoo, nalimpyo akong kinabuhi, sukad na nagkaila o kanimo.
Sa wala pakukay na sa imo, kinabuhi ko ubot kaayo. Pagkusulan halos tanang bisyo, basta malipay lang ko balag makadaot sa ako. Ako'y pakis mga tao sa kong palibot, sana ay balkadag bisyo balag pangarap di matapot. Kaning kamot sa akong ginikanan, nasayang ng tanan wala na ako nasuklian. Pero palit lang na usap sa diyang nailatikad, inuwas ni mo kinabuhi kong nalunod sa sala. At sa imo ama ikaw ang tinuod sandigan, bisag ako dautan wala ko nimo gibiyaan. Dili man di ay lalim mo wag ginikanan, ako nakaambon ako sa akong kamalian. Angay kong matarong na ikaw alagaran, lipay di matagamtaman ko ay Ginoong kauban. Kay ikaw ang akong Ginoo, ug ikaw ang gusto kong makita sa akong mga damgo. Kay ikaw ang akong Ginoo, nalimpyo akong kinabuhi, sukad na nakaila o kanimo ang akong puso. Ikaw ang nagawagtang sa akong kalisod, kinabuhi ko'y mong kinamdagan. Ipasubay mo ako sa matarong nagalan, ug wala na ko'y kahadlok sa mga problemang muabot. Ikabalo ko nga ikaw na apirmi sa akong likod. Ang kasakit sa kinabuhi ako nang ipalabay. Ikabalo ko nga ikaw sa ako nagabantay.